everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Unsa maganas Pakulat, yo? pakulatan ka tanap ka wait yung bako. Higa sa dana eh. Mura magay nagkamungkagon. Siya. Mura maglain ng akong duday nila. Kaya mga pitskal man. Importante nga muhab-hab kitag mayo karon. Why limit ning atong kaon karon? Pitch. Sugan ako. Siyo oy. Ay, sasag ko. Hasta sa bitaw ko, pitch. Nakalitan ko sa kabusog ko. Come on. Wait there! Sir, Ako di harangin yung bill, sir. Di ara sa bangin yung bill, sir. Ha? Bill? Ano naman ni Bill nga? Usaraman niya, kuan, usaraman niya among bill din. Kandara ang akong bayad. Wait there! Kadit lang, Rig. Ganun nalahi maning usa nga kaubar mo ta. Alahi, oy. Inyo mo ng order. Kini ang amuan ni Lolita ug Linda. Lahi sab ng inyo. Usa? Hala, kuya wag guday ani. Bro, Greg, uwar ba may kwarta din ni? Tapri lang muna da. Bayran lang yate ka. Bayran lagi ka na mo. Oh, come on. Naaman ko din itasyo. Pila man ang bayranan? Gismail man ni kapin. Kuan ka na pawa mo lang nako na sila Lita. Ako rin mo tapalan na. Ay, sige, waiter. Tutok ka. Ay, apila na bayad ang ila. Swertihan ni mo, daday, no? Kinaama kay anak nga nagustuhan ni Greggy. Ay, maulagi unta, Toribia. Pero unsaon taman nga, ang akong anak, wa ba sa gusto ni Guryo? Ay, pasabta siya, daday. Nga pabor kaayo mo kung si Greggy, maoy imong mahimong umagad. Kay bulahan mo sa tanang bulahan, kay instant adudahan na mo. Ay, maulagi unta, pero kay baho ka. Makadaghan na ako gipasabot ang akong anak-anak. Sige na kong ingon niya nga ipasagod na sa Guryo. Pero, mubaliban mo siya. Ay, sus! Kung ako pa anak noon na, magsangkiig ginas Guryo na ako ba? Awa. Ay, sa kiki. Kisi-kisi gida na di mo turibs. Ay, hay kay maayong ikaw na lang, daday. Ako. Ikaw na lang. Ako? Oh, Aw, di siya magsangkiig. Babahakilin niya. ay na, tanaw na ba na ako, no? Kusgan para ba na si Greggy? Wa pa malunat. Kusugan na niya. Anya, sa man ikaw. Sukol ka. Ay, Sukol ka. Hoy, Turebs pastilan. Kung wa pa lang si Felix Turebs. Oh. Ay, ako na nang giibid-ibiras, Guryo. Di ka na makaginhawa ako. Ay, pagbuwag na lang mo ni Felix. Uy, total, mas gwapo pa man si Guryo kaysa si Bungbana ba? Giluod na ko ni Felix. Ay, kay, dili manut brush. Ew. Lagi. Ay, pausapag bayabas. Bayabas. Oh. Ay, uy, Turebs, Oh, abi ni mo. oh. Abi ni mo, kung parehas pa ko kasiksi ni mo. Ako ginantintalos, Guryo ba? Bala nang magbuwag ng Felix. Ay, sayon ramang good ang pagpaseksi, daday. Unsa-unsaon man. Ay, So, kung, may buhat kung ko gusto sa- ka, Saon. kada buntag mo, dungan ka na kong exercise. Ha? Layo ra tulo kasi mana, mapurma na nagbalik ang imong hawak-awa. Maulian pa ba ka ning akong lawas nga? Mura naman yung baril to ribs. Ay, maulian pa na, uy. Basta dili lang yung kamuhunong og exercise. Ha? Kung gusto ka, ugma, sugdan na yun nato. Hala,
apil kon magsumba ko. Okay? Gi. Magsumbat ato, Ribs! Unya, unsa na, Nel? Sa kabuang nga gining isyu te. Nanluod nga akong gihangyo nga 2,000 ray atong pasiunang ihatag. Ha? Nanluod? Gamay rin kuno kay rin. Mato dia 5,000 jud kuno. Inamaw mo nang iya. Ang iyang trabaho, unta. Nga iyang guruyon, papaulion ng iyang igsuon. Unya, mangayo siya 5,000. Bahala siya nila eh. Proceed ta sa atong plan B. Sa may plan B na to. Kato lagi. Pangulitaw history biya. Parang makontrol ni mo siya. Isura sa danang imong gisugo na ko rin eh. Lisod. Ngita na kataglaing tao nga atong pabuhaton anang misyon na. Di ba dawi? Lisod kay na dramaho story biya kay makapawas gana. Tiguang pa, igat pag yung kayo. Eh, sustinihe lang una na. Tiyo-tiyo, bitaw ni nga to. Di bitaw ni mo na tinudon. Unyag pananglit di siya ganahan ako be. Still lang istorya. Imposible kayo di siya ganahan ni mo eh. Macho ba ya ganil? Muna'y ampay ni Toribia. Pero ayaw ko bala ka. Palamian na to istorya biya. Ha? Tabangan ako. O pasalig. Nga kung kamoy magkadayon, ako'y muhatag ninyo og 5 million og house and lot. Marom na gustong Toribia ba? Tilalog simba kog mosugot no. Kaya na ganin mo. Ang importante, nga makontrol na to siya. Unya di na siya maghimo og kasamok din sa amo. Kay kun di na to na siya makontrol, basin og mapugos ko paghimo og butang nga di ulit maayo ngadto niya. Nala sige. Areglado rin. Ako na buhaton. Paskang! Ano yan? Paskang! Paskang malito ha si mong lolo siya, oy. Lagi. Gusto yun niya nga mauwawan ko sa tubangan nila ni Lolita. O kamong. Baka jailong ka. Iya. Grabe gini pagdumot ni mo siya, oy. Bitaw, sa tinor lang, Pitch, no? Luyo ining akong pahiyo mong katawan ni bati yung kong kasuko ni Lolo. Dako yung kayo nga akong kayubos niya. O kamong. Yun na, marag doon ako'y nahinumduman atong, sa to, luyo, ining pahiyong o katawa. Oh. Marag na ako'y nahinumduman aning nipo sa FB. Bangat Sa may namduman mo ito. Ay, nagdumot sa ka niya, siyo? Ha? Nagdumot sa ka niya? Oh. Wa man ko magdumot, Pets. Naglagot lang yung ko kung anong wago niya to eh. Na, pastilan. Nganong wag yun siya kalaban ako? Nganong tuwa siya mito sa mga chismis ng istorya? Muna'y akong gikalagutan niya, Pets. Nasuko man sa gout ka kana siya man siya. Kasabot ka to. Wag kasabot. Sagot to Akong basic ipasabot na po. nimo, kana siya. Nasuko man sa gud na siya nimo. Kay karibal man gud mong duha. Ha? Di man na siya gusto nga dunay lang mangulitaw ni Lolita. Mabaw kayo ng katarungan na, Pets, ay. 5 katuig ko spisuhan. Wa yung ko may numdum nga miduaw na sila nako. Ikaw lagi akong nabiliban, Pets. Kay halos kada buwan, muduaw dyan ka na ako dito. Aw, simperds. Amigo ko ta. Unya, nasayod sa biyong ko tinuod siyo. Nga inosente yun ka. Inosente dito. Inosente dito. May adlaw ra gyud sila, Pets. May adlaw ra. May adlaw ra gyud nga makabaos ko sa kapalaran. Mulutaw ra gyud unya ang tinuod kung kinsay tinud-anay nga kriminal. Oh, come on. Pangadilong. Naluoy yung tasyo ni Pipito kahapon gaw, uy. Grabe rasad kay sluluguryo nga iyang papayro na itong gikaon na ito gahapon sa restaurant. Bitaw gaw. Hasta ko nakuratan ko siyang gibuhat. Wapagiday mawa ang iyang pagdumot ni Tasyo gaw. Wa pagid gaw. Pero gaw, usa na katinuod nga, wa naman daay kuno na ang kuna si Tasyo nga apo ni Luluguryo. Di man daay kuno na siya anak ni
Noy Binundo? Na, ambot lang ko unsay tinuod anak gaw. Mao man sa ako nadunggan nga istorya ba? Kung tinuod ng sinagop si Tasyo, labing siguro, naibaw gina si Lolo Goryo kung kinsay iyang tinud-anay nga ginikanan. Aw, malakmit. Kung tinuod ang istorya ha. Wa pa magiskot si Lolo Goryo bahin anang isyu ha? Wa man ko makadungog hinuon nga nagiskot si Lolo Goryo anak kaw. Hinuon ang iyang perming isulti nga si Tasyo, kriminal gid lagi kuno. Mauna. Ay, pastilan no? Naa naman untay desisyon sa korte pero wa man gihapon mo tuo sila nga inosente si Tasyo. Bitaw. Pero ambot kun ngano oy. Pero gaw, ang miduot man yun ni Tasyo aron mapasanginlan siya, si Renato man yun. Ang ako man ganing nahibawan nga, si Renato mo ikusog kaayo na napi sa uban, nga si Tasyo sinagop kuno. Na, ambot sad na si Renato gaw oy. Wa sa ko makasabot anak niya kon nganong giduot pag gini sa Tasyo. Nga igsuon man unta na sila. Pero sa tinuod lang gaw no, di ba dugay na ko si kigsulti nimo nga si Tasyo ug si Renato lahi ra sad gyud kaayog dagway. O bitaw gaw. May pagkataas man og naong og suwang si Renato. Unya sigahon pagyug mata. Pero si Tasyo mo ay duol og dagway sa iyang amahan kani adto nga si Anhing Binundo. Ni Binundo ba? Bitaw, wa ka na mabali. Basin ka hinuon og si Renato maoy sinagop. Unya, iya rang gipahid ni Tasyo. Na, ambot lang kahagaw kunon si tinuod ana. Labing siguro, mas nahibaw gyud na si Lolo Goryo tinuod. Kay apuhan gud siya. Nahibaw gyud siya kung kinsay tinud-anay niyang apo. Aw tingali. Sila ra gyud nahibaw anang tanan gaw oy kunon sa may tinuod. Kumidyahi unya kuno na upangutanas Lolo Goryo gaw. Kung kinsa gyud tinud-anay ang apo niyas duha. Nakahuna-huna pa ako anak gaw. Ah, pohon. Ako gid unyang istoryahon si Gergie pangutan-on ako anak. Pastilan sa anang Lolo Goryo magpa Greggy mo sa gyud na siya. Ikaw ra ba gyud iyang gitripan gaw? Maulagi. Dali ra ba kayo masuko gaw kung dunay lain mo bisita dinhi? Na, uyaw kay tiguang nga. Feeling batanon kaayo. Ako na lang nagisabot gaw kay tiguang na lagi. Nya gaw. Wa man kana nimo sila pauli nga wa kay uyab. Wa gaw uy. Ako nang gituyo gaw. Kaya aron dili sila makaingon nga doon ako gipaboran nila. Basta ang akong pagtagad nilang tanan patas ra gyud. Hasta ba si Renato may padayon paghapon og pangulitaw nimo? Oo uy. Pero abi nimo gaw kana si Renato. Sekreto ra gyud kay na iyang pagpangulitaw nako. Wa ba nakahibaw si Lolo Goryo niya nga nangulitaw sa na si Renato nimo? Ambot lang sad kahagaw. Wa sa ko kasiguro kun wa ba gyud na mahibaw si Lolo Goryo ana. Pero imposible kaayo Kadugay nang nangulitaw ni Renato nimo. Siya rug wa gyud na mahibaw si Lolo Goryo. Na, sila ra gyud nahibaw anang tanan gaw. Basta ako, patas ra gyud kung mitagad nilang tanan. Kutob sa mangulitaw na ako gyud ang giayo sila pagtagad. Pero gaw, tug-adi ko na kus tinuod. Kinsa magyud kaha sa tanang nanguyab nimo ang imong nagustuhan? Nakapili na gyud kanila kung kinsay umaabot nimong sugton. Ha, gaw? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.